Luba ah. Sige mamatik. Kamoy na iutang. Pila na to ka? Hoy, bayad-bayad sa utang. Dako kita utang anak. Pati balay prindado pa. Ay kabala ka ma. Makwit sila lagi na. Hindi na nakakabulan. Wala ka bayad-bayad sa utang. Nak, kabalo ka nga gidalata ka diri nga lugar? Ano man mama? Para di ta masundan sa atong giutangan. Sakto gyud ka ma. Kay nindot po kay diri ah. Nak, tanawang view nak, makalimot ka sa utang. Nindot gyud kay diri ma. Kay mawala gyud atong problema. Mo gani nak no. Sa unahan ta para mag-unwind ta kay daghang kay tag-utang. Nindot ta gyud diri nga lugar oy. Makawalag stress bay. Pero tayo si Wang Ising man niyo. Napaniutang sa kuha ba? Hoy, Wang Ising, imong utang ba bayad pud? Oy. Paano nakasunod man ka diri? Tagba ko pangita ninyo. Naaram man mo dire. Stress kay ko sa kong utang. Nag-unwind ra ko. Ma, nakasunod lagi na siya. Di ba dako pa kay kag-utang ana? Sakto. Karon, maningil na ko. Kay dugay na katong utang nimo. Puro ra kasaad, wa kay bayad. Ubayad man ko. Wa pa lang ko'y kwarta. Nak, ikaw na bala. Okay ma, copy. Ala. Daga na. Ngayon dagan man ko. Ako'y na utang. Kamoy na utang. Mama, patay na. Bravo. Nindot yung lugar diri da. Murag lami kay mag-relax diri ba. Kapoy kasi paningil yung tao. Maadto ko sa unahan bi. Masig na nindot nga view dito. Anak, kung napay manangil gani dere, orte buhata ha. Daan ko ni mong award ana. Matik, taga-anti ka. Pila man po mama. Palitan ko ni mong yam-yam. Oo anak, daghan na tok palit. Sige ma, copy. Sa pamilyar man yung nagtalikot. Uy, murag mo ning nakautang sa kuha ba. Si Wang Ising. Hoy, walang Ising. Bantog ra kawa kasi yung balay. Naaday ka dire. Nak, nahanap pod. Ma, ako'y bahala ma. Kadaadto na ko sa inyong balay. Wala gyud ta. Da, paningil pa. Tawa, patay hinoon ka. Induta gyud aning lugar oy kay peaceful kaayo ba. Magpa-relax ako kay kapoy jud kay maningil nya sa aran rata. Taysa si Wang Ising man eh. Kato maning naiutang sa ako ah. Hoy Wang Ising, naara day ka diri ha. Unwind. Unya naa day kay utang. Hoy, naano nasahag maka dere? Ma, bisag asa ra ta ba? Sige ra tag sundan. Di gyud kasabot, di gyud gwatay kwarta. Maunang, luba ah. Sige ma, matik. Ikaw Wang Ising ha, pila na to ka. Sulbad na pong utang ni mama. Pictures mine. Kakiyot, di na to nak. Uy, unta, wana man ang kapoy na kayo. Ayaw, kabala ka anak ma. Naamang ko para masulbad imong utang. Salamat nak. Selfie. Hoy, bayad-bayad sa utang. Nahanap ang harabo. Yate, mahal kay cellphone pero utang wa bayaran. Ama, pila na utang nimo anak? Dako kita utang anak. Pati balay prindado pa. Ay kabala ka ma. Makwit sila lagi na. Hindi na nakakabulan. Wala ka bayad-bayad sa utang. Yate ka mangutangay. Ano